Kani nga video, dugay na kay ni nga stock sa ako ang cellphone. Nakuha ni siya last 2023 March man ata to kay gihagad lagi mi sa igagaw sa akong bana nga mga ligo lagi daw og dagat diri sa Malalag, Davao del Sur. Unya nga among gidalaan ni kanon lang gyud kay mamalit ra ta mig isda diri. Unya sa dihang walay isda diri nga among nakit-an. So ang among nakit-an kaning hilaw nga shells. Unya kami kay mga ignorante pod kayo so nitilaw pod mi anang hilaw nga shells. Karon ako ang bana pagtilaw niya wa manggid siya ganahi sa lasa. Wa nagkasabot na iyang badi na niya ako pod kay ana laging naa sa ato ang curiosity kay bag-o lagi tang naabot diri sa kanang naid mga dagat-dagat nya bukid kay tanan ana so lingaw kay ta nya pagtilaw na mo ani wa jud ko ganahi pod akong anak nga lalaki nitilaw siya gilamian siya so siya ra gid ang gilamian sa amo ang akong anak babae wa pud na siya ganahi pud pagtilaw niya naibong jud ko sa ilaha nganong lamian man jud sila ani nga shares nakalimot lagi ko sa ti pangalan ani nga shares no la ganahan jud kay sila ani nga shares unya mo to nga na curious ko ba unsa nganong iganahan maging sila ani nga pagtilaw nakuha man jud siya lami so ako siyang gisuway na pud na og lain na pud nga pagkaon kanang itilaw na pud og balik ba kay giganahan man lagi sila. So balik na pugog tilaw. So kadugayan day nimong tilaw-tilaw, malamian na day ka sa lasa. So mao ni ako anak babae ni balik na pud siya og tilaw. So lami siya kay ang klase niya mura siya og talaba nga tamis-tamis niya ingon ana ba. Pero kanang lain lang kay hilaw manggod siya mura wa manggod binaanad gud og hilaw. So mao ni So dire sa among pagligo day dire sa Malalag, Davao del Sur. Ni biyahe pa mi og layo kay tanan tapos ni saka pa mi tungas mi isa ka bukid nya ni dulhok na pud mi isa ka bukid grabe jud ka adventure ni amo ang gilaagan diring dapita pero walang jud ako na video sa among paglakaw pagadong sa bukid panaog sa bukid basta perti jud ni kanindot nga place ambot kung nakalimot ko asa dapita ni siya sa Malalag, Davao del Sur basta kay gi-invite ra mi ani nya kami pod kay kuyog-kuyog ra pod mi dire. So mao ni nya karon lagi luoya jud lagi namo aning dapi panahon na baka wa jud may mga sudan diri kana ra gid tang shares nga hilaw unya wa jud isda diri so mao ni nga ni diha na lang gid mi nagantos anang shares nga hilaw unya diring dapita nindot kaayo ang view jud diri wa jud mi regret diring dapita kay perti jud kanindot sa view unya nindot kay ilahang dagat.